Bugoy kay ka. Sama iring. Liwat ka sa iring. Bay. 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 Para di. Bay. Bay. Oh, kuya tukos kung baol balikan ako tong kuang sinipsip dito kay kumanaon ta to. Ug wala magsiksamok-samok tong akong baybay nga walay buot. Atong yang istorya nga walay pulos. Bay. Na istorya na ko ari bay. Makalingaw ni bay. So sa istorya nimong pretong una ni Age, ganyan buntag. Imo kong gisamok-samok human ang taron ako ang trabaho dito. Dili bay makalingaw na ni bay. Makalingaw. Mara ko istorya bay na istorya to. Makalingaw lagi bay. Makalingaw diba? Oh, sige lagi. Sure gini bay, sure. Makalingaw. Lingaw na gibay. Batagam ba ko tong ikukod ko nimo bay. Kani makalingaw na ni bay. Makalingaw bantay na. Oh. Bantay mo. Okay. Bantay ng Makalingaw lagi bay. Sure na gini bay. Dali bay. Bantay na ron makalingaw rong Makalingaw lagi bay, makalingaw. Makalingaw. Hago kay ko itong una ha. Minaw bay, minaw. Makalingaw na gini bay. Na pre atong unang batagam na pagi ko atong una kay ikukod ko nimo sundang. Oh, unsa man dyan na istorya di ay? Ano bay? Kabahin na nang malagkuan bay yapon bay mga Sapat na po na. Managkuan yapon. Bahin niya nagit na po na makalingaw. Anak Sapat na po. Amigo kay na sila. Ganyan buntag ra ba? Mga suod kay pina kanang mga sapat, mga suod kay na sila kanang tigre ug kanang iring. Uy, tigre na po iring. Unsa na po gani manag-uyab na po dagway nirong tigre iring. Ay, kuan ra. Mga suod kay na sila sa ulo. Suod na sila mga sila. Abi na akong manag-uyab na po. Ili wala to lahi ra to kay ano to sa ato to na banog ba antog manok. Sige sige padayon. Kuan ni. Unsa man di ay? Ay kuan bay kanang iring kaning man ba tigre na ay. Unsa man nagdulog sila nagdulog? Ay karni bay na karni ba. Karne di ay gitar. Usa na sila kaon kauban na sila kaon ng iring ug kaning tigre. Abi na ako gikarne ng iring og tigre. Kuan bay dili. Dili di ay. Malingaw kani bay kun ba. Unsa man di na di ay? Ning tigre ug kaning iring. Kuan na bay. Unsa man? Na sila karni bay ba naka Karni. nakakuha sila karni baboy. Karne baboy. Lang kuha nila nya. Na nga para sila kanya nahurot bay ba wala nahurot. Kanang iring kotan makina iring. Gani, ang harot tingin naman tong iring amiga. So gana sila sa una. Tigre anak tigre dito. Nan lag ka tigre na nga usag karni. Ang tigre dito. Ring. Ayun ni ano kanay hilabtan mo ni ring karni ni ring. Mo ano ikaw bidlan ako ano yung karni. Ano gibilin po to niyang karne Karni ko? niya kay kuan ba sila? Amigo Oh, ba sila? amigo. Suod sila. Amigo Amigo din. kung dapat para mag ano sila. Amigo di sila kayo. Sila may partner kayo. Partner. Mamaor magitsura ng iring og tigre. Gani mga partner ko na sila sa una mo na sila. Pag kuan ko na ana kay ana pag-iring sige tigre. Pero di rin ako nahilabtan ng karne. Puros na sila buto. Puros buto pa yung ano sila. Wala sila bayi. Wala. Binako Sila mga mga amigo bayi ba? og buto. Mga ano sila kauban ka na sila. Yan pa tong iring dito. Ako na'y bahala ning kuan diri karne. Yan ang iring. Ako na'y bahala. Masa man luto ontos iring. Di man di ka balong ng iring di ay. Andre la ka on ba nang andre la ba. Kinsa may nangawat atong karnihang iring o ang tigre? Wa pa kuan bahay ka kuan mo ba na bahay. Anak tigre ang Silang duha mo nangawat. ano ay sa ba iring. Napaday ko ikuan mo basta arag kuan ha. Kapag imo nang kauno ng karni haring. Kaunon gud, Kaunon kiti karing hantod imong tairing. Basta pag ano dito. Katawa lagi ka bay? Katawa lagi ka bay sana? Katawa ka. Kaunon na katawa ka bay sa? Na, Isa mo kuno yung kaunon ng iring. Anak katong tigre ba? Tigre. Basta imo nang kauno ng karne na bilin diha tag ikaw gitugunan ako. Bilar lang kan bilin lang anda karne aga nagtanag bilin ikaw. Ang ingnan katong iring. Iring ingnan. Nakaw mo tigre ba? Ito. Asa mo punta ko nung tigre? Atur ko ito siyang uyab luay. Yung anto mangupa ba kay buto ba basig mangupa to siya ba? Ulagon na kayo tigre mo di ay. Agoy, Iring bilin ng iring kapon durag iring dito. Wise ditong iring di ay. Kau nagtigre la, kau nagtigre ba? Gibahin dito nila tong karni. Di andra wala ra gibahin. Kay kami ko isla wala ra gibahin. Tabangan ra lang ka usar lang kaon. Yan gutom na iring. Bugoy-bugoy pro iring pod. Bugoy mo kuning iring god. Mura mo kuning ikaw ng iring god. Tigre ba kan? Ang iring ba? Kami na pa bay. Sige to bay pre. Lipay ka kamay sa ko. Iring kan ni edag iring. Kau lagi partner tigre. Kakaon dek hamba dek itong iring. Wangi gisubra. Okay, siro ka ng iring di ay. Kaulis tigre bay. Iring ka balimbot ana ka. Bot Kana ang ikikitip-kitip ko. Pagkitip-kitip ikaw. Pagtanaw to sa Buyod, iringan. dito sa Pusang way lubot. magkarni ring. Asa nagkarni ring? Wa na giring. Tag iring ka.
simple nang ngisi-ngisi nang Ngisi-ngisi, bay eh. busog ka siya ba? Mm. Asti katong ingon ako nimo ring ha, katong ingon ako nimo basta imong kaunon ng karne, wala ng karne nga bilin ako niya. Kaunon kiti ka hantod imong tae. Nagi kaon jud. Kagiring lagot ang tigrig kaon na nagtirlait ko. Iring dagan. Abdik mo kay na iring. Kagiring kakalibangon pag iring. Kakalibang mo iring. Lok kagiring. Okay, busog na to kayo. Ngita giring sabay. Kakadi kay tabunan yang tae kaunon pag napil po yang tae kaon. Sirok gede kay nang iring nga kay. Ang yang tae di Kakataon. magyapon ni pagkaon niyan tae. Di kay kon man, ningon magtong tigring. Ang yang tae kaon sa ring. Dagan ring kay. Kaunon kiti ka ring. Hasta ang tae. Kanas tayo mo tae. Mode Kaunon ka ko na. na aron ang mga Kanang iring. iring nang kamot eh. Lingaw lagi ka ba? Minaw. Anak kong iring ito. Ayun, libang ang iring. Ibang iring. Tabunan iyang tae ka pangaka. Tabunan. Nya kay hulakon na to sa tigri. Ikaw, sa paghula ka nang naginukda na yung sa lapas magtigri. Kanalibang pa mag-iring. Okay, pag iring man ta siguro ako nagkaon kay umay tae. Kanalibang pag iring. Lapas ang tigri. Una lapas man. Lapas ang tigri. Wakas ka. Bye bye. Bye oh. Lapas ka. Tigri ka iring tabang ka. Iring kalibang. Libang ang iring. Tabunan gani may kay kaunon pa yan tae kapil. Mo kan iring. Okay ra to yan tae mo ikaw nun. Hangol galing ngiring. Hangol kay gibinlan sa tigri. Hasta tae di niya ipakaon. Dili, mo kay Tae hangol na- kini tigri ani iring ron. Tae na gaya na di pa ipakaon. Mo kan tabunan sa iring. Mo din naron nga ang iring kung malibang tabunan jud niya Oh, mo na siya. kay Kay kuan man. dili din niya gusto nga ipakaon niya sa tigre. Oh, dili kay kuan man yun magtigri lagot man kayo. Lagot kayo. Kay inyan man sa tigri dito. Ring dagan. Mm. Dagan ka dagan lagi ang ano kuan tigri dito. Ring dagan. Bugoy kay itong iring asa. Antod imong tae ang kaunon kasakpan tikaw. Bugoy kay itong iring asa. Antod ikaw kaunon antod imong tae. Na magatong tigri dito kanang iring ka. Pangaka. Kagod. Libang kitabunan niya kay kaunon man yang Pero tae. bugoy jud kay itong iring ha. Pakahangula pa kay tae po niya. Bugoy jud. Si hangol gi kay kuan Hangol man. gyud. Tae niya tabunan man gyud siya ra may pakaon. Kay tae ring tabunan kay magatong tigri dito. Ring dagan ring. Kaunon kiti ka ring hantod imong tae. Na. Nya ang iring, dagan ang iring. Dagan? Oh. Ang tae mo nabilin? Asa may bugoy nila ato? Katong iring or tigre? Iring ibo. Bugoy kay itong iring. Gibinlan ra karne. Pareho ra po na nimo. Di mo tarong kay ko bay. Tarong kay bugoy, bugoy kay ka. Lingaw kay ka bay. Nagtarong kog agi dire. Lingaw kay bay. Subay ka diya. Paingon ta ko sa kuang baol nga sipsipon ako. Lingaw kay ka bay. Sa Wa ko na lingaw. rin ako. Bay lingaw kay ka bay. Pakulo ka tawar ko gani nga. Bay. Kay gi suta na ko unsa ka kabugoy. Lingaw kay ka bay. Agi ko. Human na taro ko sa sipsipon dito. Nako kay mo nagasipsip bay bay. Wa pa ko human kay imo kong gisamok-samok. Kani nga buntag imo kong gisamok-samok. Man bay bay. Karong hapon balik ko kay ako ang boss. Lingaw ka bay. Wa kay Kanya kay lingaw. nyagi man Katawa man ka ganiya, katawa man ka ganiya. Sampit. Katawa man ka ganiya. Mo na imong istoryang bugoy giga kaayo. Kaya nga, mo ka lingaw day bay bay. Bugoy kay ka. Sama iring may Liwat ka sa iring. Dili bay. Nay. Eh, Bay bay. para di Bay bay. Amigo ni mo bay bay. di nakaka-samok-samok na ko. Bay bay. Gapuson ikaw. Amigo ni mo bay bay. Bay bay. Bay bay. Gapuson. Bay bay. Bahala ka dahil sa buhay mo. Amigo di ko ni mo buyan bay bay. Di kita Amigo. Bahala ka. Bay bay. Tama. Bay bay at ko bay bay. Bahala ka dahil sa buhay Bay mo. bay tabang. Kuwan diha. Tabangi ko bay bay pas kami bay bay. Di naman tikat sa mo kon bay bay. Ay, di Bay bay li. Wala ka lingaw di ato bay bay.